Padayon ang pagpanglimpyo sa Prevention, Restoration, Order, Beautification and Enhancement kun probe team sa kadalanan sa syudad sa Sugbo aron sa katumanan sa Singapore-like Cebu City ni Mayor Mike Rama. Sa pagkakaroon giuna sa ilang buhatan ang paghawan sa mga movable structures nga nakababag sa mga sidewalks. Lakip sa mga dapit nga ilang gilimpyuhan ang F. Ramos Extension, Sambag 2 ug Dulho Fatima. Movable nga structure nga naka-encroach sa sidewalks. So mo gid siya pinaka-dali natong makuan. Naay uban nga naka-kuan na gud siya yung taraka in place. So kinahanglan siya og naay saktong dokumento. Matud pa sa pangu sa probe nga si Anderson Comar, humanitarian approach ang ilang buhaton kabahin sa clearing operations nga adunay nalambigit nga mga panimalay. Iyang gibutyag nga maghatag sila og clearing notice o gani kinahanglanon nga adunay pagtugot sa tagtungod sa dili pa nila i-demolish ang mga kabalayan. Sa pagkakaroon padayon ang pag-demolish sa sobra 40 ka panimalay sa Barangay Lorega, San Miguel nga naigo sa 3-meter easement sa sapa sa maong barangay. Gani ang mga apektadong pamilya na himong benepisyaryo sa proyekto sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo nga medium-rise building nga anaa gihapon sa nahisgutang barangay. Nagkanayon si Comar nga usapod sa ilang mga giatubang karon ang pag-organisar sa mga ambulant vendors nga nagkalat sa mga sidewalk sa syudad. So ang pinaka daghan atong na-clear kining mga ambulant vendor nakaka lang og butang sa ilang mga baligya. Ito sa sidewalk, ang uban, milapas na yun. So, ato siyang i-recommend po sa gasa. Kaya kining gasa, manggod, sila mo regulate sa mga ambulant vendor. Tagaan sila o saktong lugar, o niya, marestro sila, o niya, doon ay mga rulings po diha, nga ilang mga tumanon, nga dili po sila maka-obstruct sa sidewalk o sa kadalanan. Usa sa labing dakong hagit sa probe ang mga dakong buildings ug mga koral niini nga naka-encroach na sa mga sidewalks. Hangyo ni Comar sa mga tag-iya ug mga establishmento nga may tagsaktong lugar nga dili makababag sa kadalanan. Apan sa mga dili mutuman, gitataw sa probe nga sila na ang mga tagpaagi sa paghipos niini. Ang probe kanunay naglibot 24 hours a day, 24/7 operation. Magahangyo nga palihog lang clear daan na inyo ang tungod kay kung di mo kabalo mo clear ang probe office maantigo muhipos sa inyo ang mga butang nga naa rin sa sidewalk o tunga sa sidewalk. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.